nindot kayo paminaon ang atong tubag og ang mga gibutang sa salmo. Sa atong tubag, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo ani mura magway klaro inyong tingo. Sayunan ka ng angkunon tas Ginoo nga anak tika, karong adlawa gianak ko ikaw. Niya ang Ginoo nga ni angkon ani maoy tag-iya sa tanan, maoy sinugdanan o maoy nagbuhat sa tanan. Pagkanindota, wa nagyoy problema ang kinabuhi. Wa kay bugas, na ay Ginoo. Wa kay masakiton ka, na kay sakit, na ay Ginoo. Mamatay ta, Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi, iyaran ang iuli nato. Wa kay balay, na siya'y dapit, nagiandam para nato. Wa nagyoy problema. Niya karon ang problema, mito o baka ani. Sige, lingay mong tupad. Yung nanapakaroy problema. Ditsogin ang tubag, daghan pa din problema. Nga naman, kay ang Ginoo gapunay angko nato nga iyatang anak, gasigig andam para ihatag nato kay gimahal kay taniya, pero kita may magsigig palayo. Ang Ginoo di man na siya mugukod. Di siya mugukod, magsigira na siya og sana ka ng huwat ba? Muna ang iyang pulong gamiton, come to me. Umari ka mo kanako kay di sa tamo balibaran. Pero kung magsigi mo palayo na mo, di santa mo gukod-gukuron. Oh. Mabita to katong prodigal son. Di ba? Ang example sa prodigal son. Paglakaw, giadto di sa amahan. Gigoko di ay. Wah, gahuwat ra ang papa. Nahibaw na good siya. Nagkalison nagmay dito. Nitipo na las baboy gani. Mukao na lang untas laogs baboy. Wag yun, adto as amahan. Dung, naunsa man kadinhi. Wa niya pangitaa, wa niya ba sigihibag kumbinser dito ba? Wa sa to niya tiksi, kay wa man sa cellphone sa una. Ang iyang gihimo, nagpaabot. Muna, hain man ang atong problema. Musugod ang atong problema kung mubiya na tas Ginoo, magpalayo tas Ginoo. Muna, si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong nga dili Hudiyo, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan, kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas ni hisabta nila ang pulong sa propeta. Waas lang mo sabot ba? Nga imbis unta to nga ang manluluwas, nitipo na nila nga mao si Jesus, gipatay na Hinoon. Pananglitan diya sa imong balay, naba mo'y altar, nga na'y mga santos, nga nasad mo'y TV. Hay may mas kanunay ninyong tanaon, ang altar o ang TV? Wa man gitingali ka kaila na ron sa mga santos nga imong gibutang sa imong altar. Masigwa na ka kaila. Ila-ila ha? Nasad mo'y rosaryuhan? Nasad mo'y cellphone? Hay may permi ni mong hikapon ang rosaryuhan o ang cellphone? Tanawa. Nabuangon. Gid kay mas tanan. Na mo'y Bible. Niya ay may mong sige hagbasa ang naal na patik sa Bible o kanang naas TV o naas cellphone. Mga mo na siya. Magbantay gitaan eh. Karon, samot na gitsa buhat.
kamaotang mo distinguish sa buhat sa Ginoo ug buhat sa yawa. Sa may buhat sa Ginoo, kanang mo resulta gyud og pagkaway sala. Unsa may buhat sa yawa, kanang mo resulta sa sala. Example, kanang pagsigig pangitag kwarta. Kana bang ang imong huna-huna kwarta gyud? Asa man na padong? Padong ginaasala. Unsa may panghuna-huna sa Ginoo, kanang magsigi jud kag paningkamot nga mahimo kang kabos. Kisa ninyo din hi ang naningkamot nga mahimong kabos taas ang kamot. Nainiisas usa pero murag nagpanaganasan. Oh, hasta gani pari ang Botoros Father Arnel. Ito na rabato sa kolonya. Porti man itong daghanang ni hatod gahapon. Ang boto sa iyang paningkamutan dito, mahimo ba siyang kabos o mahimo ba siyang dato? Hasta kaming mga pari usahay, maigo umianing. Di may makahaumba sa paningkamot sa Ginoo. Ang Ginoo, nagsigid yung ingon, bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pero kita magsigigit ingon, mas bulahan yun ang dato, eh. Mas bulahan yun ang naay kwarta kaysa way kwarta. Mao kinay ato. Ah, mao na resulta sala gyud nya inigsud na sa sala. Mawagtang dayon ang atong kalipay, ang atong kalinaw, mawagtang ang atong relasyon, mga bungkag ng relasyon, ba nag-asawa, nag-away na tungod sa kwarta, mga managsuon, nag-away na tungod sa kwarta, mga silingan, nag-away na tungod sa kwarta. Ang mga kauban sa opisina, sa imong workplace, nagkinusmuray na snaong tungod sa kwarta. Ang mga politisyan, nag-away na, nagpinatyanay na tungod sa kwarta. Ang mga nasod, naggubat na tungod sa kwarta. Purti na yung gubuta ang kalibutan, ang atong kinabuhi, mura nag-impirno. Sige, lingay mong tupad. Musta imong kinabuhi, langit o impyerno? Sige, ikaw na be. Kamong mga asawa, kumusta ang inyong kinabuhi in relation sa inyong bana? Langit o impyerno? Amayo, congratulations. Na initubag ba? Langit, pero ang tingog, iso kayo, langit. Murabagdang pagmahay ba? Kamusta kuno mga banabi? Kumusta man inyong kinabuhi in relation sa inyong asawa? Langit o impyerno? Ang bana, inigulis, balay, impyerno ning lugar raw eh. Ay, be, kamong mga ginikanan, be, in relation sa inyong mga anak karon, kumusta man inyong kinabuhi? Langit o impyerno? Ah, congratulations. Wa mo magsigig pangasaba sa inyong anak. Wa mo magyaw-yaw. Magsigig ikag pangasaba, yaw-yaw, sigig pamadlong. Ah, impirno. Di na lang ko mangutanas mga anak. Kahibaw mo ka ng mga anak. May man kayo nang mulikay sa impirno. Adto mo na sa cellphone, adto dahil na sa headset, o anak mo, dahil na likay-likay, pero nisamot sa ka-impirno ang kinabuhi. Muna, bulahan kamong mga kabos. Ningon si Kristo, nakatultol mo sa dalan nga akong padong sa akong gingharian. Ingon si Tomas, wa man may kaibaw sa kapadong, unsao na mo pagkatultol sa dalan. Ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pasabot, ang kinabuhi ni Kristo maoy atong sundon. Niya kay wa man siya magdato bisag siya tag-iyas tanan, bisag makahimo siya bisag unsang butanga any time of the day. Makahimo siya pag sana paghimo sa tubig nga mahimong lami ang bino. Makahimo siya pagpadaghan sa lima kapan na makapakaon o 5,000 ka mga tao masobraan pag 12 kabukag. Kamao siyang muhimo sa dagat
nga mabuak, mabahin ug mahimong karsada sa pila lang kapag pamilok. Kahimo siya na tanan. Kahimo siya pagwagtang sa sakit sa usa ka tawo, ang buta usa lang kasulti niya makakita, ang bungol makadungog, way gamit-gamit anang mga scientific nga operahan panang imong dunggan, ang amang makasulti, ang bakol makalakaw, sunangan ang buhi mabakol. Oh, naam sa'yo mabakol na buhi. Hastang patay, buhio niya. Ingon ana siya kagamhanan, pero gipili gid niya ang kinabuhi sa kakabos. Nganuman, kining mga kabos, minus kainig kabalaka. Kanabang mga kabos ba? Kanabang mupili kas kakabos? Mag-anam o kajutay ang imong kabalaka. Munang niingon siya diri, ayaw kamog kaguol, ayaw mog kabalaka, salig kamog kanako. Niya kanang kabos kusog kay nang musalig. Oh, maubitan nang managlinya gina sila kanayon. Nay nang hatag bugas, linya na, bisag init kayo. Taas kayong linya. Na, ginito, siguro ka? O siguro lagi. Ah, mulinya gina, kay musalig gina sila. Maubitan nang ilad-ilaron lang na sila sa mga politisyan, sa guban pang mga dato. Kay musalig mo dayon. Pirmahin ni manang. Aron tagaan ni kagdakong kwarta. Unya dito ang pagpirma di ay, mauna di ay ang pag-uyon na mubiya na siya itong maong yuta kay gipalit na kuno. Did upsell di ay ito siya. Ana, musalig mo. Alasir no, labi nagtagaan usag mga bugas, niya ingnon ka na imong anak, ato ng iskalar ha, ako na imong gasto, ana. Uy, susir, kanindot. Kari, pero mahiri diri, oh, ana. Haran munindot atong kinabuhi kay ato gining proteksyonan din he, ato ni siyang i-secured inyong lugar pag humagpirma gikural dayon og no trespassing private property dool ka ngadto gasab kiha tagaan day ka diyan na kay pirma dire nya mingon ka paita aning kabusta ayaw ningos Kristo bulahan ka. Nga naman, to ako'y giandam nga lugar dito. Wa na dito mga tikasan, kanang mga land grabber, wa na dito. Kay to ananas impirno maglangoy-langoy. Nga ikaw dito, mansyon ang akong andamon. Ay kabalakag, wa na kay kaon diri. Gabaha ang pagkaon o mga ilimnon dito sa akong gingharian. Oo, nainana. Yang sabay atong buhaton, musunod lang kita ni Kristo nga nagsigig puyo sa kamatuuran. Dili yun mamakak. Musulti yus tinood. Sige, lingi ay montupad sa katapusan. Ingnab, di ka mamakak. Niyamin ko siya, panagsa, usahay, hunungan na na kay matipas tasdan niya pangutan ang pare dre, di ka mamaka kanabang magpraktis kas kadao magsigi kag higugma ng imong kaugalingon niya ang gamay ka ayong imo untang ishare sa katilingban imo pag yung ihikaw basig ma-forfeit ang dako kayong grasya nga giandam sa Ginoo dito sa langit ug mauna ang gipasabot sa atong unang pagbasa na kamong mga dili Hudiyo, kamo mo'y makatagamtam sa grasya nga giandam sa Ginoo para untas mga Hudiyo, kay wa sila mo ila ni Kristo isip manluluwas. Nya, mausad na ang meaning sa atong pag-ingon, anakos Ginoo, magsigi ragyog kog hatag sa akong amahan. Kay dugay nasad ko niyang gisigihag hatag sa tanan nga akong gikinahanglan. Manindog.